Ito ang DXDR 981. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid at mga magulang, hindi ba natin alam kung bakit ang ating simbahang Katoliko, ang atong simbahan nga Katoliko, nga nung gibutangan siya mga description nga sila pa wala sa Biblia, dili mabasa, sama sa pag-ingon nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church, gitawag og Roman Catholic Church ang simbahan nga gisugdan ni Kristo, ngano man na siya nga dili man kuno na mabasa sa Biblia. Ug nganong nag-angkon ang simbahang Katoliko nga mao gyud na ang matuod nga iglesia. Ngano nga nag-angkon ang simbahang Katoliko nga matuod nga iglesia, matuod nga iglesia ni Kristo, nga dili man kuno na mabasa sulod sa Biblia kanang pangalana o deskripsyon na. Ay, ngano tuod no? Nahinumdum ta sa debate kaniadto sa Tagbilaran, Bohol. Tali sa debater o debatistang Iglesia ni Cristo o atong kauban sa Catholic Faith Defender, CFD, ni Brother Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo versus o batok sa atong kauban sa panalipod sa pagtuong Katoliko si Brother Wendell sa ilang debate kaniadto sa Tagbilaran, Bohol. Gipasanginlan ang atong kauban nga nang limbong kono kay ni gamit og tampered nga Biblia. Gibasa manggod ni Brother Wendell o gipabasa ni Brother Wendell sa moderator o nabasa gyud kay nangutana manggod ang debater sa Iglesia ni Cristo nga si Ramil Parba nga mabasa ba kuno sa Biblia ang description o pangalan nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay. O ang atong kauban, si Brother Wendell, adunay siya gibasa nga translation sa Biblia nga gitawag og Confraternity version. Gibasa ni Brother Wendell ang mabasa gyud ang mga description o pangalan Roman Catholic Church o One Holy Catholic Apostolic Roman Church sa Mateo 16:18. Og nahugyaw ang mga tao ni adto kay natingala sila nganong nabasa ni Brad Wendell sa translation sa Biblia nga iyang gibasa. Og hinanali gyud nga nag-akusar si Ramil Parba, debater sa Iglesia ni Cristo, nga nigamit si Brother Wendell kuno og tampered nga Biblia. Kay iya man kunong gihiling Confraternity version nga translation. Unya, sa iyang Confraternity version ni Ramil Parba di man mabasa kanang description nga Roman Catholic Church. Unya sa ka Brother Wendell parehas no Confraternity version sa Mateo 16:18 nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mo nang giakusahan ni Ramil Parba o kauban na pod sa mga kauban niyang Iglesia ni Cristo nga nituo pod niya nga lagi kono ni gamit og tampered nga Biblia ang atong kauban sa panalipod sa pagtuo kon CFD si Brother Wendell Talibong. Okay. Unsa may atong katinawan tubag ni ana mga
higala, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, ako naman ning gitubag naghimo man kog taas kaing video alang nang niini. Okay, pero ato pong sublion diri sa atong tulumanon gyud sa radyo, di lang nato gyud parehason ato kataas maningkamot nga bisan niining hamubo nga panahon, oras sa atong tulumanon nga makuha ninyo ang punto sa atong tubag nga aron matabunan ang kanabang panghuna-huna nga dili mao mahitungod sa isyo. Mga igsuon, ang atong pasiuna ni ana nga walay deklarasyon ang moderator. Wala mo pakanaog og hukom ang moderator sa maong debate nga nigamit si Brother Wendell og tampered nga hubad. Nabasa gyud sa moderator. O galing hinoon di puta ka kana bang di puta matingala nganong muakusar si Ramil Parva sa Iglesia ni Cristo nga nigamit kunog tampered nga translation si Brother Wendell tungod kay lahi manggod sa iyang translation. Parehas man uta confraternity unya sa ka Brother Wendell mabasa man gyud One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Mao nang giakusahan ni Ramil Parva si Brother Wendell nga nigamit og tampered nga Biblia. Na ang atong ikatubag ni ana wala mo deklara ang moderator nga tampered. So kay wala man mo deklara ang moderator nga tampered, so but ipasabot ato gyud na siyang i-presume o himuon gyud natong posibilidad nga usa to ka revised translation. No? Usa ka revised translation. Kay ang revised gani, pwede man ka mo usab diha. Kay mo bitaw gitawag og revised. No? Kung i-revise nimo ang usa ka translation, do na gyud ay mausab. Og nagtuo ko nga ang naghubad ni adto usa ka Katoliko kay iya man gihubad og Roman Catholic Church. Alang-alag protestante mo'y muhubad og ingon ato. Sama ra nga iyang gitamparos ang iyang kaugalingon kung protestante ang gahubad ato Roman Catholic Church unya protestante siya. So sigurado gyud ko bisag pangagpas lang ning ako, bisag espekulasyon lang ning ako, sigurado gyud ko sa akong pangagpas nga ang gahubad atong revised edition nga translation nga gibasa ni Brother Wendell usa ka Katoliko. Mao na. Pero dili madeklara nga objective ang kanabang pagduda o akusasyon sa Iglesia ni Cristo nga tampered kay wa may ebidensya nga tampered to. Kay sa revised edition, kung sakto ko sa akong pangagpas nga revised edition tong gigamit ni Brad Wendell, so posible gyud nga mabasa. Kay ang revised edition pwede man ka mo usab og mga pulong diha kay revise good. But the word ang pulong ganing revise abot ipasabot dunay giusab kay gi-revise good. Kay kung walay giusab so nganong i-revise pa man. Di ba? So the word revise buot ipasabot naagay mausab. Unya ang maong pag-usab dili pod kana bang dautan, dili kana bang sayop. Kay kanang pag mag-revise ta, ato manggi paningkamutan diha sa revised edition nga ma-update sa kana bang kahibalo ang mubasa. Ma-update, unsa man ang pulong ma-update? Kanang pananglit ikaw kakahibalo ana, gamay ra imong nahibaw-an, kinahanglan ma-update ka. Mao nang magtuon ka, magsusi ka para ma-update imong kahibalo. Mao na ang purpose sa pag-update atong Mateo 16:18 sa paraphrase translation nga aron makahibaluta unsa na ng iglesia nga gitukod ni Kristo sa atong panahon karon. Pero dito sa piruha kay basin mo ingon sila unya ato dieng usbon ng kanang nasulat sa Biblia. Wala, dili na to usbon ang unsay gisulat diha sa Biblia. Pero pwede na tong i-update diha sa atong paghatag o kanabang emphasis. No? Kaya nga naman, ang iglesia gud nga gitukod ni Kristo, malambuon man. Unya, naaman siya mga kinaiya nga dapat na tong sayron. Kay kanang Mateo 16:18, nag-ingon ramang gud nga magtukod si Kristo og iglesia.
Magtukod siya og iglesia. Dayon, wala diha, dili nato makita diha og unsay ngalan nga kanang gitawag og conciliar description nga ngalan sa iglesia. Basta nag-ingon lang si Kristo nga magtukod sa iglesia. Unya nagkataon nga akong kauban na siya ay paraphrasing translation sa Biblia. Paraphrasing, the word paraphrasing sa ato pa duna kay mga pulong gipuno pero dili naman daotan. Kanang mga pulong nga imong emphasis, nga imong nasabtan, nga imong gituyo og butang dito gi-insert para nga inigbasa sa mubasa, makuha niya ang imong interpretation, ang imong emphasis, ang imong giunahuna unsa na nang matuod nga iglesia sa atong panahon karon. Mao na. So nagtuog gyud ko nga Katoliko ang gahubad ato kay nganong iya manggibutang Roman Catholic Church. Pero dili ito matawag og tampered, kay wa ebidensya nga tampered to. Kay kung maghisgot-gutag mga hubad sa Biblia, daghan mang klase. Dili man usa ra ka klase na may kanang gitawag og dynamic, literal, o paraphrasing. Diya sa paraphrasing translation, allowed ka mo puno og mga pulong, basta mga pulong rapod nga mo in accord na pod, muuyon rapod sa kamatuoran. Sa mensahe sa nagsulat. Pero ako, aminado ko nga, dili to pwede gamiton ni Brad Windel kung naibalaod sa ilang debate nga bawal ang paggamit og paraphrasing. Kung naanoon sa rule sa ilang debate nga bawal o gidili ang paggamit og paraphrasing translation, so dili gito dapat gamiton ni Brother Windel, pero wala may balaod sa ilang debate nga gabawal sa paggamit og paraphrasing translation kay bisan gani ang mga iglesia ni Kristo nakakita gyud ko nga sila mismo mugamit og lain-lain nga translation pod. Mugamit pod sila og paraphrasing. Labi na kung mohaom pod sa ilang teaching ang usa ka translation. Dili man bawal ang paraphrasing translation kay diha sa paraphrasing kuan man gud ang imong katuyuan nganong magparaphrase ka para mapaabot nimo sa mga reader sa imong gisulat ang mensahe nga nasabtan nimong para nimo insakto para mahibaw-an pud sa mga reader nga mobasa. Mao na. Pero kung naa sa ilang rule sa debate nga bawal mo gamit og paraphrasing, so dili to basahon ni Brad Windel, dito ipabasa niya sa moderator, dito basahon sa moderator. Dapat nga gibasa to sa moderator, but ipasabot, dili to bawal. Di ba? Wala gali mo ingon ang debater sa iglesia ato nga bawal na kay paraphrasing. Wala. Kay siya mismo kahibalo siya nga bisan sila mogamit pug paraphrasing. Di ba? So mao na akong ikasulti atong debatiha nga allowed o wa masayop o wala mula pa si Brad Windel sa ilang gikasabutan nga debate nga nigamit sa paraphrasing tungod kay wala may balaod sa ilang debate nga nag-ingon nga bawal mo gamit og paraphrasing translation. Di ba? Labi na ka ng Living Bible Translation, a paraphrase translation. Okay. Nga ka ng Babylon sa verse 5:13. Nga gi-translate gyud sa buot ipasabot kanang 1 Pedro 5:13 nga pag-ingon ni Pablo nga the church here in Babylon, Rome ang gibutang. Sa Living Bible kay mo may gipasabot ang Babylonia sa bag-ong tugon nga gipasabot Roma man mo na nga gi-translate sa interpretation ang 1 Pedro 5:13 og Roma. Mao pod nga ang mag-translate gani og unsay iyang nasabtan, nya nagtuo siya nga kanang iyang pagsabot insakto, so pwede niya i-insert dito sa maong translation para makuha dayon sa mga reader sa mubasa sa iyang translation. Pero dili na pwede ng paraphrasing kung naay balaod nga nagbawal ana nga mo paraphrase kag translation. Di ba? Wala man gabawal ang ilang debate nga mogamit og paraphrasing, so pwede mo gamit si Brother Windel ato. Pero dirita sa punto, pananglit, no? Pananglit og usa ka tampered gito kadtong translation na. Siyempre, kanang word nga tampered maot man na, di ba? Kay kasagaran mo gamit kali kag pulong tampered, himuon ra na diya sa mga mupalsify kag mga dokumento. Di ba? Kanang mo falsify kag mga dokumento to take advantage mo nang mo tampered ka o kana di gyud na maayo. Pero pananglit nga tampered to bisag
Di ko mingon na sa akong kaugalingon, dili ko maka-objectively say nga tampered. Tungod kay, wa man gideklara sa moderator nga tampered to. Wala man sa korte pa na, wa man gi-deklara sa korte nga tinuod gina kanang imong akusasyon. Di ba? Kay sa paraphrasing translation lagi, pwede man ka mousab og mga pulong. Kay revised good. Ang revised translation gani, pwede ka mousab og mga pulong o mo paraphrase sa interpretation nga imong nahibaw-an nga nagtuo ka nga mauna mo nang imong i-insert dito parang dili mahirapan, dili maglisod ang mga magbasa nga makakuha sa imong buot ipasabot. Di ba? Oh. So, pero pananglit, granting no nga moingon ta nga tampered to. Di, siyempre, dili maayo kung tampered to. Kung tinuod nga tampered gito, bisag wala gi-deklara sa moderator, sa to pa way ebidensya, no? Now, kung tampered to, ang pangutana mo sunod, tungod ba kay tampered to? Katong translation sa Mateo 16:18 nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church sabto na nga sayop na nga description sa matuod nga iglesia? Mao ni akong pangutana sa mga kritiko, no? Mga iglesia ni Kristo nga nag-akusar nga tampered to nga translation nga gigamit sa among kauban, no? Granting nga tampered to, oh. Okay. Tungod ba kay tampered to sabto na nga katong mga deskripsyon na sayop dili muhaom sa iglesia nga gisugdan ni Kristo? O kana mahirapan mo ana. Magka problema gid mo ana kay magdebate ta ana. Sigurado gyud nga victorious gyud ang description nga Roman Catholic Church. Unang-una nganong dili na siya sayop. Oh, nganong muhaom na nga description sa matuod nga iglesia kay Biblia mismo do na tay mabasa gamando nga magbutang og mga description o mga palatandaan kuno sa daan o dalan. Unya kanang daan sa atong pagtuo si Kristo man na. Unya ang iglesia o simbahan niya iya mang lawas matud pa ni Apostol Pablo sa tupa sakto nga magbutang tag description o kanabang palatandaan. Di ba? Ngano man kay kining pagbutang og description god parehas ra man ni sa gihimo sa kanang authority nato sa kwarta kanang central bank. Nganong ang central bank bisag klaro na ng imong kwarta diha nga 500 peso bill. Klaro na ng kolor. Nganong magbutang pag sila description o mga palatandaan. Ang tubag tungod kay naamang ko'y mag-awat-awat good. Kopyahon man ang imong description sa imong tinuod nga kwarta unya mao na mabiktima din ng mga tao og fake money. Piki nga kwarta mao na nga mapugos og kinahanglan gyud nga ang mga authorities sa pagbuhat og kwarta ang central bank magbutang gisilag mga description o mga ilhanan para makaiwas para makalikay anang mga fake money. Mao po na sa iglesia. Ang mga obispo sanglit mga obispo man gyud di man gyud na malalis nga mga obispong Katoliko gyud mo legitimate, no? Dili bogus, no? Real yun, tinuod yun, genuine nga mga authority. Nga naman kay ang ilang ordination, holy ordination, na dugtong sumpay yun na sa pag-ordain sa mga apostol sa ilang mga sumusunod. Only the Catholic Church can trace its origin from the time of the apostles na nasa pasugo magasin sa Iglesia ni Kristo. Ilan ang giangkon? Di sila musupak ana nga sa to pa sila dili ka-trace kay Katoliko ra man kunoy maka-trace. Mao na nga masabot gyud nato nga ang valid ordination naa sa mga obispong Katoliko. Di ba? Oh, so kay naaman sa mga obispong Katoliko ang authority sa ato pa sakto ta sa atong pag-ingon nga sila mo'y magbutang og description o mga ilhanan. Dili ng mga walay authority kay sa atong kwarta bitaw central bank ra may makabutang og genuine nga description. Kay sila may naay authority. Sa Biblia, maupod. Ang makabutang og valid, legal, genuine description sa matuod nga dalan o iglesia, ang mga obispo. Sumuna nga wa masayop ang mga obispo nga nagbutang silang timailhan o mga description para makalikay ang mga tao nga maka-apel ana maka-join og mga grupo nga piki pero di lang ta maminaw nila, di ba? Okay, magbuot man tagato. Nya, nganong sakto ng description nga Catholic? Nganong sakto ng description nga Catholic? Tungod kay si Kristo mismo nag-ingon ana, nagpasabot ana
Asa mabasa sa Marcos 11:17, no? Kadtong nag-ingon siya, ang balay sa Dios pagatawgon og balay sa pagampo og for all nations. O unsa man ang for all nations? Di ba universal? Oh, ang variant word anang universal nga kombinasyon na sa Greek katoliko. Katoliko, Catholic. Unya, nakita gyud na sa history ang disipulo ni Apostol Juan, nakita gyud sa iyang sinulat sa mga taga-Smyrnians nga iyang gitawag og Catholic ang iglesyang ni Kristong tinuod, dili nang iglesia ni Kristo Manalo ha. Ang iglesia ni Kristong tinuod gitawag ni Obispo Ignacio og Catholic. Therefore, unsa may atong mahuna-huna ana, ang matuod din nga iglesia ni Kristo, Catholic. Di ba? Kay kanang matuod nga iglesia bisag tawgo nimo na sa laing description, usa ra gyud na siya. Ako bitaw Silbert ko, gitawag po kog Bobby as my nickname, gitawag po kog Veritas, di man ko tulo ka tawo. Bisag tulo akong description, usa ra man ko. Di ba? Kay ang matuod nga iglesia ni Kristo gitawag mag-Catholic, sa to pa usa ra na. Sa to pa nahimo na ng description utimaan kanang Catholic nga description. Para sa anang kwarta. Aside sa iyang name tag, napa na si timailhan dito description. Kung wala tong timailhan, piki na, di ba? Sa ato pa, kung kanang imong iglesia ni Kristo dili na Catholic, piki na. Ano man? Kay ang matuod nga iglesia ni Kristo, gibutangan man siya ilhanan nga Catholic. Naman na historical evidence. No, kabalo gali sila ana, kay ilang ng pamasamasahon. Unya ngano pong apostolic, ako na lang ning short version ha kay kanang sana piki atong oras 3 minutos na lang. Kung gusto mo maminaw sa detalye ani, kuan lang pangitaan lang ninyo sa akong video sa YouTube, no, sa Veritas Dipolog. Taas ka ito mga usa ka oras tung akong diniscuss ani. Okay. So sa mubo nga version mo ingon lang ko kanang mubo. Nganong apostolic ang usa sa dapat i-description sa matuod nga iglesia, kay dapat gyud nga kanang imong grupo nga nag-angkon nga tinuod nagsugod na sa mga apostol. Sa to pa apostolic. Nya nganong Roman tungod kay ang sentro sa iglesia nanas Roma. Gipasabot man ni Kristo nga ibalhin sa Roma, itugyan sa Roma. Asa mabasa Mateo 21:43, itugyan kuno sa katawhan o dapit nga kana bang magbabungahon pagayo. Nya lugar kuno sa mga hintil. Buhat 22:21. Nya giklaro niya, gipasabot niya sa buhat 23:11 nga giingnan niya si Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. So Roma ang gipasabot ni Kristo. Imagine sa tanang mga lugar nga naabtan sa Roma, diin na extend ang Christianity. Only Rome ang giparallel sa Jerusalem, diin nagsugod ang iglesia. So mao na nga nganong gitawag siya Roman sa Council of Trent, kay ang sentro naa nas Roma. Unya ang mga obispo pod agi sa ilang authority sa pagdili og pagtugot, Mateo 18:18 mao nang aprobado sa langit kanang ilang gigama nga description. Nga one holy Catholic Apostolic Roman Church. Unya sugo man na. So kung wala sila magbutang og description, so wala sila nakasunod sa Biblia. Naman na si Jeremias 31:21. Natural, di po na nila mahuna-hunaan kay dili god si Kristo may founderan ng iglesia nila. Di ba? Tukod ra gud tao. Ang Holy Spirit gagiyaman sa matuod nga iglesia. Mao nang Katoliko may tinuod mo na mga obispo may gabutang og description. Wa naman day igong panahon mga igsoon, okay, ang full kuan ani ang detalye ani sa lain akong video na sa YouTube, no, pangitaa lang ninyo. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Tiguang nako, mauna ang andam na kong mubiya sa ako mga pinalangga sa kinabuhi.